Hello guys, maing gabi natong tanan. Welcome to my channel. Guys, basa kaayo mi gikan mi sa merkado guys kay nagpalit mi og sudan sa mong dugidogs og sudan namo guys. Og sa dihang naulanan mi guys, kusog kay pagpadulong namo dito wala pay ulan pag abot namo sa merkado guys ning sugod ang ulan. So guys, diara ang ato ang gipamalit. Nagpalit ko og kanang importante ra diri sa sulod sa balay guys. Dayon wala na ko nakapalit og itlog guys kay kusog naman jud ang ulan guys. So ugma mo balik na lang ni ugma guys. Agoy na tuwang ako ang kamera. Tarungon nato di. Ara guys akong ipamalit guys kana ra mga daoy na unsa man ni kana ra mga importante diri akong gipamalit guys. Hi Dodong gamay. Nagpalit ko og ahos. Nagpalit ko og oil. Dayon duha ka suka guys kay mag-on-on ko ron sa kong mga dogi. Nagpalit ra ko og isa ka dosinang kape guys kay napamay kape si banana diha. Then isa ka dosina nga coffee mate. Ana magpamalit guys. Oh, nagpalit na lang ko og isa ka tay nga gatas kay napamang ko gatas ko dira. Kay para di ta mahotdan guys. Ang itlog lang din ang wala na ko napalit guys sa ang itlog. Dayon nagpalit kog pan balik 50 pesos kay kaning gadayot lagi ta ginalantag na ipan. Dito sa katpod ng iring. Katpod lang na kaluoy kaayo na may katpod dito. Dayon ara ang saging nga di gyud nato ni malimtan guys kay lagi gadayot ta. Ang akong gipalit nga saging guys is hilaw-hilaw. Dayon nindot ni siya nga saging guys kay wala ni siya kalburo. Oh, green pa siya. Ugma, mahinog na ni. Ara guys, wala gikalburo. Lamig niya kaya wala gikalburo. Ang katong gipalit na mo mahilaw-hilaw pa guys. Oh, nahinog na. Uy! Uy, saan yung gamitan ka? Unsa? Kanka po ha? Ano yung stand yan? Ito yung stand yung ikon. Oy. Hindi maklaro. Yara, oh, kung gingon ni mga saging, oh, ni Ara. Dayon, karon magkuha tag tinai sa isda. Si Rosel, tagait og katpod niya, may. Uy! Ito man ni siya, uy. Naglimpyo tag isda, sudan sa tuang dogilog. Ang amo guys is bangos. Sudan sa kong mga dogi. Sa kakilo akong gipalit guys. Kay pareha atong niagi kagahapon. Atong gipalit atong niaging adlaw sa tong adlawa. Nagpalit ko 2 ka kilo guys. Pag madugay na guys, nasumhan sila. Dili na kay ganang mukhaon. Ni mahurot ang rice. Sayang ang rice guys. Luman ng baba. Sayang ang rice guys, kaya dili nila hot dun guys. Una nga. Usa ka kilo ra kung gipalit nila kay og mahurot ni palit ako tag 1 ka kilo. Kay para bag-oy lang sud ang firme kay di sila ganan di sa init-initon firme guys. Gusto nila bag-o firme. Hoy! Unsa man? Awa dong. Nara guys, akong gilimpyuhan ng isda. Awa dong. Ipanggutom na akong mga miming guys. Ipakaon, katpod na lang guys. Kaya kung maghulat aning inununan, dugay-dugay pag yun na. Kung mga dogi-dog, so hindi pag yun ni makapanihapon. Kay na, ilang sudan, lutuon pa. Ang katong iring na. Katpod yapon mo. Kaon pa sila katpod. Oh. Tapoy lang ng plato. Gamay-gamay na ihatag. Then, tangan na naslag tubig niya. Kaya iho kay ng katpod ba? Ito, ang naisubra sa mga dugi niya. Ihatag naman po na sa mga chulok ko. Ato sa ning humanon guys, ug limpyo.
Dayon, unahon ako nagluto ilang sudan while naglimpyo po ko sa muang bangos. Uy, napiksan. Sa bangos na mo guys nga sudanon sad namo. Pritoon ra na ako magkuan ko guys sa among bangos kanang mag unsa ni ay kanang prito ba guys nga butangan og toyo suka guys kaning unsay ngalan ana may limot ang kumay. Ako ang marinate ba guys nga pagkaluto kay lami. Galing lang nasayop guys kay ang akong ingon permiro is magtula ko og kanang kuan kay kung sa merkado man gud guys magpalit kag isda dito laman ng limpyuhan pwede man ipalimpyon nimo danya. Ang akong giingon permiro guys nga akong tulahon o prito. Di mo tong gikuha ang himbis karon ang ako ang pritoon karon nga marinate guys walay himbis parte yun yung pisika ani ron. Nagpalayo jud ta ani sa prito ani kay way himbis ni. Hala. Sa magkuan ni. Akong gikuang tinai diri guys kay loy king mga RET dito sa gawas guys ganganga. Di man kasulod ang RET diri sa mua guys kay dapat kayo may og miming. Hay! Pistol man ni siya oy. Dagan kay migmiming guys, mahadlok ang RET diri guys, mga uk-uk hadlok diri guys. Pati butiki guys, usay masuko ko sa kung miming kay ang butiki ilang apilon og kuan. Labtan nilang butiki loy kayo mga tuko panghilabtan. Muna masuko ko duklo na ko akong mga miming kay dili na ko ipahilabot ang butiki ug ang tuko kay di man na manguan. Mga uk-uk hilabtan nila. Ulihipan guys, sulod diri guys, gamay kay ting ulan be karon bugno manulod ang ulihipan umakitaan sa kong miming impas oy. Ug ako makakita sa ulihipan guys ako din ko anong guys mapaakan unya ta lalabay na. Pero sa Thailand kanon Manila oy Ginoo ko. Hapit ako na human guys. Akong gidali kay akong mga dugidog si panggutom na in taon ni. Sulokoy, panggutom ng mga sulokoy ng bagyo. Mga arte yung good kay good imbis pa kanon ako daan kanina before mi mulakaw akong ipasud ang tinapa. Masayang man ang kanon guys, Manila hot doon mutong wala na mo gi pakaon usa o laton lang sa ni maluto ni ilang sudan. Kay basta bag-o na ilang sudan guys, lami kay na ilang kaon ana. Na sila bagong sudan nila. Nay. Nay. Ano magyatan man? Minaron ka yung libang, pang kalibang. Pagkaon mo. Start! Ikaw rin ka maglago dyan kaning among iro nga dagol guys. Oy kay bisag wala hilabtis kong mga ubang mga dugidog siya kay kuan kaayo. Ispim kay na siya gusto niya siya rin tagdon ang kuan nara sa iyaha. Pagilam na dagol! Ikaw, magsige ka gingon anang awa kahilabti sa gawas na gyud ka papuyon ba? Magsige na gyud mag-uban ni bots dito tan-awa ka. Pila na lang, gamay na lang ito. Nya paguman ani pakanon din sila elektripanan ning kuan guys. Elektripanan nato ni ang kaning isda kay para makuan dayon. Mabugnaw dayon para makakaon din sila. Ang kami ani wa pa ni hapon unahon sila guys kay roy man pud kay mag-una mig kaon ya sila wa pa sila kaon. Unahon sila pakaon.
Kami, ulahi na. Kay ulahi po ma, luto mo sudan. Kay noon lang sudan. Naon ilang sudan guys. Una nga. Sige lang, may kaulay, ani permikaon guys, kaya unahon sila. O niya na dung, kaon lagi rin dung. Dung, turi dung, man naman eh. Man na. Kaon na dayon. Na! Dudong amay, ay, nalablad ni mami, ay. Palangga, kinako na si Dudong. Sila mang tanan, palangga na ako. Kanilang git si Dagol, sipat tayo. Tabaw na git si Bob, kasi grabe, kasipat. Na kuno ning gikuan inyo ang isda. Ugasan na nako. Ugasan na to nigtaman guys. Kay kani magud akong pagluto sila ha guys. Limpyo kay ni guys. Mura ra gyapon ni samo ang sudan nga lutoon ako nga limpyo pagkaluto. Hey day. Gutom na day. Na basa kay kung bukas okay kusuking ulan kay gibilin man ako kung ringkot guys kay ako laging tahion kay giwisi-wisi man na ni nibot ang ringkot nako iyan lang kuan giwakwak man na niya mo nang nangagisi nga kuan niya magamit pa baya guys isod pug atong ilabay nga magamit pa man na tahion raman magamit og otro ngani si banana kay nakadalag jacket ang iyang jacket nga gisot mo ay ako ang gisuot din siya nag ringkot siya kay kanang ringkot ti banana nanganak permi sa kuan guys sa iyang motor kung magtrabaho siya guys mag-ulan na siya ringkot karon kay ako na ning timplahan ilang inununan guys kay humanan na nang ikuha og tinai ara na guys isa ka kilo human ana ang ako ana dayong amo ana dayong sudan ang bangus na naman dahil ko ang tayo kani kana butang na lang na ay ayaw ni kay butang ni sa sauce gamay ra ko ibutang ahos guys kay dili pwede sa tong doggy dogs ang daghan ahos guys na Magay. Wala mo. Uy, inday. Uy. Kaya sa susa ng sirop. Ang gabi. Na. Na, agi. Sinde, sige, gali. Ili akong gihatag. Timplahan na nato ang ilang sudan. Gamayin lang na kong sabaw para mubukal dayon kay para makakaon na dayon sila. Tangan na tong asin. Uy, nahulog. Butangan og bitsin gamay lang kaayo. Pangpalasa. Dili na mo mga kuan ha, ang sobra nila mo inyong kanon ha kay nakakaon na mo. Ara guys, sabawan na nato guys. Gamay lang ang isabaw. Para mubukal dayon. Pwede to ko na guys. Dirira na to nilutoon.
Ang natatang na nato ang imong unan. Karon atong isunod, ilabas na nato yung mga kuan. Sagbot para di magkuan diri. Oy. Karon ang atong ibutang ay atong limpiwan di ay kay ang bangus na pod nga atong sudanon. Moy atong isunod og loto, guys. Masayop ra ba ni magpisik-pisik gyud nirong bangusan ni. Ako sa ning patuloon, guys, kay para nindot pagka-marinate, guys. Kuha na tughasa. Wala man ni nila kuha ighasan di ay. Dagol, nanapog ka ha. Guys, ang atong bangus dagko dayo. Dagko kay atong bangus, guys. Inom natin tubig. Ha? Inom natin tubig. O, ingon ra ko gula na. Inom na ba tubig? Ay, wala pa. Wala ko kadungog. Bungol. Naway ka na kay bungol. Pero tubig ka. No. Di ko ano ko kubaw. Ako na kami kukuan. Thank you very much. May pag-ingon anin na ako tutanan. Okay. Para Masama. preto na lang unta. Asa? Ang kaning bangus. Kailangan kay kinahanglan ang gining bangus, guys, nga limpyo kaayo kay kanang kuan man siguro ni kanang bangus sa murag sa kuan ni punong nga bangus. Ibalhin na pud nato atong kamera kay nagtakilid naman ang atong dagway. Anaon lang nato para dili against the light. Hi everyone! Atong bangus dagko. Dagko atong bangus, guys. Ato ning pretohon, guys. Magsabaw man ta ko, guys, magtulaw niya kay di man day ko manihapon, guys. Si banana ra man di ay. No, tong nag-decide na lang ko nga i-marinate na lang tanan. Ang katong gipotol na ko nga para unta na ko itula. Ako na lang tong pretohon. Silang jijak. Pila? 20 minutes? 1.3? Kami kasi gimitan o diri og kanang salita sa mga vlogger po guys kanang mga horror. Introducing Uy! Makapiright ko. Nagatagan po itong nakapiright ko guys sa kay kong video sos. Na-upload na nako sa kuan guys. Pati bang dugayan na mag-upload ato guys. Sayo na ka guys. Nag-upload kong buntag sayo na human pagkaugma na sa buntag. Iahak. Niya, pagtanan ako nakapiright, iris ay. Di na to i-iris nga, makuan ta. Motong di iris yun ako diretso pagkakita na kong copyright, oy.
Itong pagsumba na ko guys ba nga, kung gigamit, abi na ko di makapiright guys, ang gigamit na ko sa cellphone, o sa TV, da ito, da yun. O cellphone lagi kay, para lagi daw di makapiright. Kung sa dihang nakapiright, man da gihapon. Noon na nga. Kaga, tupong dito ko sa tuburan guys, ako ang pag umangkon kay gusto siya magpiano, kung nga dili lagi pwede, bisan pag piano na makapiright ko, kay gigamit sa cellphone. Gahi kay ulo guys, dili makakuan, ang inahan mo nagbadlong, ayan ni kuan, grabe ang mga pag umangkon, di man makuan, mga gahi, mga ulo. Bising adto ko dito kay mag-vlog ko dito kay dali ra dito magkuan mag-upload dahil ko kay ulo ko dai itong isa. Wala lagi isa ka ikog ani nahulog. Wala basta nahulog diri sa bangag ba? Lisod po di man ko maigo oh. Wala ang isa ka ikog. Karon pag ina ko may giyabo sa kuan. Silupin. Ang yelo diri nga trapo dai may. Ay na dito sa gawas. Atong gamitan palanggana kay atong i-marinate. Kay mag-marinate ta. Kuha ko dito tubig banana. Yung kuha apod ang yellow nga trapo na asa. Git na ito gibutang banana. Ay kabo dito ga. Wala dito ang isa ka ipog. Asa dito ha. Timplahan na nato ni guys. Ay dapat magbutang ko diridaan ka bright. Patuluon sa mangudunta nako ni. Patulo sa nako ay wal nagluto pa sa kuan kay para kuan kay siya. Lami siya patulo daan guys. Ay nato ibutang sa atong gitimplahan nga tuyo. Thanks. Nara din sa kaipog una, datog. Ano butan? Datugan ra sa mga isda uban. Kapit na ng butan. Patuloon sa nako ni guys. Itubag sayang man ni. Wala man kaya rin ha. Ay, ano na, concert. Ano din pwede? Ang kuan ra, di ba, butangan ako concert para makuan siya, makrispy. Hindi kaya siya makuan. Patuloon sa agad. May ara guys, oh. Ang gwapa kayo itong isda, oh. Patuloon sa nato. Nya na dudong kay mga on na murundong. Di na sige, ilaga di na simot-simot. Maghimo sa food sauce. Nala ko. Ako bini 38 ko ha, 38. Ang nata sa mga magulang ko 30 o ba 5 raman to. Sa pila di yata si ako magulang dai madam, ko mabay at 25 man to din 30. Sa 30 na lang kung oh, grabe 38 uy yan. Ang kape. Ilan 38 siguro ang kape. Na, mabalik ko laing soki kung inano man gani. Hawa dong. So man na.
Tawa dong. Stay. Ayan guys, karon makuan na ta og ahos kay. Awa day kaon na mo ron. Gagmay-gagmayon ako ang ahos kay para mosulok gyud ang iyahang kuan. Ang sosa to ato ang i-marinate guys. Para lami siya din ako ibutang suka kaning timplahan, gitimplahan na daan. Lokal na. Kung luto-luto na, usay, bats! Kung luto, kung nanay na luto, butang sa electric pan para mapakaon din sila. Yan, sabihin na ganyan. Aba, kaayon. Gamayon na ng toyo guys. Uy, kay manggo dahil ilabay ra manggo ni guys. Ang kuan ani toyo, di manggo ni siya ko ay. Yara guys, atong suka tinimplahan na daan. Lamas na di ilabay na. Ha? Ang lamas sa'yo. Ang lamas? Kano nga itong lamas sa'yo. Nagihumol man ni sa kuan. Pagtuhon ka. Nga, magdidubling trabaho. At tanaw lang niya. Tangan ako suka na kami malilin. Ato ning kuanan guys, pabilag suka guys para dili madaot ang atong lamas ano. Ito ulit sa mga after 30 minutes mo. Ha? Ligot din yung banda. Unsa man may? Ang kanang bangot ano? Oo. Mo gani, igumol gani na ko daan. Ang mga 30 minutes. Guys, ano, suka guys. Iho-ho. Timplahin natin. Butanganin natin ug isanamikin kay para malamian sa ato ang gilutuin. Bitsinin gamay. Gamay nga bitsin. Dayon butangan nato og paminta gamay. Na para lami. Dayon atong ihumol og gamay minuto para mosulok ang iyahang kuan guys. Ang atong tuyohin mosulok. Ana guys, ana. So humanin sa ato na dayon ihumulin. Kuning hipuson ang atong kutsilyohin para di magbuot di ari ang mga tataran. Ang akong gi-upload guys, kaganang buntag pa na ko gi-upload, ang tugaron mo pa na-upload na. Saon na lang na. Akong mga viewers din na, akong mga followers, akong mga subscribers, may na po na sila, wala na po ko nagkuan. Nag-upload ko, pero dugay ma-upload. Sa mo ang signal diri, amo ni ilisan na mo signal diri og globe. Ay, ang PLDT guys, wala na ikuan, puno na diri halos-halos ang, sana may box. Puno na ang box diri guys. So naaman day globe, kusog man ang globe sa tuburan kay mo may gamit sa kong magulang. Ibali na mo sa globe. Among gamit diri guys is smart manggod. Nauna ilabay ni sa kanal ga o palihog ga. Diyan na dito sa gilid.
Hindi na siya bahong isda. Ah. Puna na yung timplahan. Nami na niya. Nami nanom kayo. Ito ni isa-isa butang. Naluyat gud siya nga wala siya kanang kuan. Naluyat siya na wala siya himbis may. Nagwaan lagi himbis lagi. Guys, dagko kay guys. Ami kayo, ipisik ang tuyo kung gitilak. Ang edible guys, butangan nako og cornstarch para crispy ang atong isda. Na guys. Crispy. Ana. What can I do? Yeah. Gani ato i-ana para na ana siya. Lira. Then karon guys, mag-prepare na pud tag pagkaon sa ako ang mga doggy dogs. Akong mga miming, human naman na sila kaon, relax na sila diha. Kuan na po mga doggy dogs. Mga yelo sa tangkong pa. No, tanawa imong napalit nga tangkong ga kay daan nga yelo na. Ihurot ni butang ugma di sa bao okay. Mga takdan man ning uban no nga yelo na. Gamay na lang ang kuan. Dili yelo. Pagkaon sa bao. Ang katong itanom unta nako guys, oy ako na lang gipakaon nila guys kay nahutdan sila tangkong gahapon niya. Makauli akong bana kay gabi naman kay mo tong nagpasugo ko niyag tangkong pero wa na nabutang man ako to ko itanom unta. Nya napalit yung tangkong guys kay mao. Daan na nakuan na. Ibanwaan ako para dili matakdan ang uban kay yelo.
atong trapuhan ang ato ang banggira para di maglama. Ug ako ang gi sabunan para dili manimahong lansa ang ato ang banggira kay diri ta nako kinain. Pero limpyo permi. Nana, magulat na lang ta ani magprito. Karon magkuha na kog isda sa tungdugi. Kay naluto naman to guys. Ako yung mabasa ba? Ay mag-inom sa day ko og bayabas. Ilan sana ako initon ang ay ba tagtauran kay mabaho. Mag-inom tag bayabas guys, ilang sana ko initon guys kay okay naman iba puro man naluto. Dagol ba ka nang baba nimo ba dagol unsaon na lang man imong baba dong oy. Na itom na ang ato ang bayabas guys, na itom. Naara tong gimarinate nga bangus. Lami kig lamas. Dagol imong baba ba? Ngano man na ang babaan na, ngano man na naunsa din ang babaan nimo? Ha? Inang tag bayabas. Oh, lami. Naman na siya light para muhayag siya. Na. Ato ni ilabay ang serpentine og letternate kinainom naman ni namo. Napa ko isa ka letternate dira. Mag-prepare na po ko pagkaon sa kong mga doggy dogs guys. Ang mga meow may butangan tog tubig may o din ko ato ilang plato isagawa na tayo sulod. O gamay lang ang tubig kay lang iyabo mga basa sila. Magpakaon na punta sa tong mga doggy guys, panihapon nila alas 8 na kapit. Loy kaayo lit na kay nangaon. Ang duha ka egg, panihapon ako ang egg. Di ko mag-rice guys, paggabi guys, mag-rice ko, pamahaw na, pero gamay ra ako ang rice. Kontrol na ako kung pagkaon guys, kuan pa lang ko nag-diet guys, 1 week pa lang. Nana ko nakita sa ko ang kuan. Tanang exercise, tanang kugihan. Nagamay na ko guys. Promise guys, nagamay na ko. Kay dako ba kay kwato na aging kuan. Magduha ka semana na karon ng labay dako ba kay kwato guys. Karon nagamay na ko guys. Pati akong magulang na siya. Hala, nagamay lagi ka gang. Naana in taon siya. Balik daw siya jogging guys. Jogging nga. Nakuya pa naman gani mag-jogging. Dagol! Pinagmay rato ibutang kay sayang man gud di mahurot. Mura dalabay sila rice guys. Nya mahabi kay 1 kilo sa atong rice. Princess Bia baya ni. Stoy. Unsa day ka? Tagan ra kang dodong. Uy, nahulog sayo.
Yun yung bataa, oy. Oh, wait lang ba, bots, kay nag-prepare pa kong pagkaon ninyo, bots. Magsigig bana-bana, di kay makakaon ra. Na to naghatag si bots, guys. Eh, mag-weather ba nag dugay-dugayo na siya. Mm. Merebot, merah. Gusto na, dagang sabaw lang. Dagang sabaw ang gusto na. Yang kan na to kini. Init pa ba ito? Bana na si bots, guys. Anak na siya, guys. Mahurot kaya po na niya may basta ting panihapon may daghan na siya makaon. Kaya pilit pagkaon kay ulat mo talipik. Uy, manamuwak. Ang sobra ani mo inyo ha. Katpod ba inyong gikaon wak? Dagol, ang baba ni mo ba? Unsa di ka dagol? Siguro. Na, ang mga akong mga miming guys, mga ina po sila nga nagkatpod man na sila, social sila pagkaon daya karon. Katpod. May na po sila. Mana? Ang dali dagol ah. Dagol ah. Hawa diha wa. Dodong gamay. Ah si Inday. Inday. Inday oh, atag Inday oh. Ano day? Na kay bag-o na inyong sudan day, dili na magpili-pili day, Ginoo ko day. Ay jud pa into pagpili-pili day. Pagkaon na in taon diha day, sig pag inuwi diha day kay ang uban man ganing mga payan ninyo day, way mga kaon, luoy kaayo. Nya mag-ui-ui. Kaon gid nagiyaw-yawan gid kaon. Lagot ko sa anak niya guys, magpili-pili na silang tanan gid guys. Arang-arang na lang si bots kay mukaon man gid bisag gamay. Guys kay magpili na ilabay na ni salupin lang gaaw. Kay para di maghuot dire. Aman. Nana oh. Nagtulo ha. Labay na to ning bukog kay anak ra ba day nasi. Wala na mo niya, daghan na. Otel pabuting. Si bots ay magpabilin-bilin na siya ay. Gasa na pag-anam niya itong mga plato. Na naurot ni Dudong gamay. Very good kay si Dudong amay amo ay. Nahurot ay. Na basta ang sudan guys bagong luto. Hurot yun na nila ilang kanon guys. Nang akong gipalit guys isa ka kilo ra kay ugma. Mga mukhaon pa na sila kay bago pa man. Pagkagabi ana guys hindi na kay na sila mga on anak pilingon na kay na. Munang sagulan na dayon nako og pinirito para mukaon sila. Na guys.
Hurot niya. Ba, sulod, igaw sa tak siguro. Kaya man naman nagkaon. Sulod na may babe. Ano ha? Ano? Jaga, kay kwan man. Puti. Ah. Nga naman na. Hala oh, si Tiger. Tiger! Natunsa ka diya, Tiger? Thank you. Tura ay. Ngita na siya kuan di ba? Gutom na kamay? Wala ka. Magluto na ko may man ako. Ano? Ugas. Hala, hala nagbuka ako. Na naman na. Gara hab. Bots, imo nang anak ha, imo nang gamay kay na. Hoy! Yung gibugno yung anak, guys. Gamay kay ang anak, yung gibugno, ginao ko kadako niyang tawong. Nanirapo ko sa ubos. Ganun gamay ka? Ah, pasudla lang sir. Wala pa na gamay ka. Oh, niya. Naging. Ilaan to niya. Yan, dulaan. Oo, yan. Ito na na. Dudong gamay. Dire, niya na dito gawas. Ilaan to. Papa ni mo dong. Ito nag-ihatag sa imong mga igsoon na miming. Kaya para makakaon sila. Dili lagi magsigikuan. Oh. Niki ah. Sobra. Tangan na to kuan. Tugaw, sudaan. Di mga ugoy isda, guys. Scholar ng mga iring. Akong isda, gibutangan akong isda, guys. Kaya di sila mo kaugoy isda, guys. Akong mga miming. Ang sobra ni sa akong mga dogi. Akong gihatag sa ila. Hoy, dili lagi. Gihatag sa ila, guys. O, dara, o, dali. Dali. Miki, ito dito, lamisa. Akot sa lamisa ka. Ito, salo mo, wakwak dito. Na, pangaon mo diha. Anak kayo. Ito, gidagol. Lambot, unsaon lang kadagol. Pa-adapt ikaglain ba? Tanawa ka. Tuoy po. Dugay na bekin si dagol na mo, guys. Kung ano na siya katuoy. Ana sa mga 5 katuoy na si dagol na mo, guys. Gamay pa kayo na siya. Bibi pa kayo na siya ihatag. Kami di ari, guys, kay dagan kay mga hatag sa mog mga for babies, mga iring ug iro, guys. Kaya makita nila bagi. Unsa na mo pag-apiman. Tambok pagkaayo, natiman ko sa pagkaon, palangga, usay lang mga kasukan, mayaw-yawan, tungod ana ilang, para nang gadol karon mag-her, sibot, sipat, ana, mayaw-yawan. Pero mga palangga na muna sila, guys.
Mayayawan lang din na sila. Manak ko panghugas mo. Man ani magprito na din ko. Ang trapuhan na nako ni guys kaya kung may pamutang dito. Para dili magtulo ang sarit, di maglama. Wala pa mi nagbultog pangumpra isda guys pa merkado guys kay ang isda mahal pa kay atong niaging gabi kay ako king bulan niya karon na po gaulan na po pero kusog kay hangin. Tanawar gud ang bangus o dili kayo presko bisag sa puno nga siya nga bangus. Sige gaulan niya ang kanang isda guys kay dili presko ang isda sa merkado mo tumala kay ko na malit. Sara ka kilo kung gipalit nga bangus. Wala kay ko nagkuan sa isda kay dili presko. Karon magprito na ko bangos. Sarira ko magprito sa ubos. Magkana po na imo. Mama, wakwak. Hala na pa di ay ang sabaw sa unang tong daan. Si wakwak di man manghatag sa iyang mama noon. Mag-start na to og prito guys sa ato ang isda. Dayon. Nara guys oh. Nami kaayo. Kaya nahumol naman na siya guys. So ato na siyang pritohon. Dayon. Pag human ani kung mag-rice banana rin magkaon ako gatas ra ko og pan kay nagpalit man kog pan din saging ngon pug isda gamay ana guys. When nagpaabot ta sa to ang giinit nga kalaha ara atong kalaha kirita nagluto sa ubos guys di ta diri kay habog kaayo. Atong gas rinse limpyo naman sa dirita. Kay pisik man ni kaayo guys. Kay kuan man ni guys. Bangos man ni pisik man ni kaayo. So dirita sa ubos magluto. Magbutan akong mantika. So diri ra ta taman guys. Salamat kaayo sa nag-subscribe sa ko ang YouTube channel, sa nag-follow, like, share sa ko ang Facebook page, Facebook account, sa akong Reels TikTok. Salamat kayo guys sa inyong suporta sa tanan-tanan ninyong nag-support sa ko. Salamat kayo mag-amping tang tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone.